Katawanan kaayo daghan sa atong mga kaigsuonan nga mga Kristiyanos, allergic kay sila murag kabuhion ba, labi nagmakadungog aning gitawag og mga maayong binuhatan in connection ngadto sa kaluwasan sa tao nga mura baguntag nahubog ni aning bersikulos Biblia sa Ephesians chapter 2 verse 8 and 9 nga gipamahayag ni Apostol San Pablo pinaagi sa pag-ingon nga tungod sa grasya kamo nga luwas, pinaagi sa pagtuo. It is the gift of God, gasa kini sa Dios. It is not of yourselves, dili sa mga binuhatan, lest any man should boast, aron walay bisan kinsa nga tao nga magpasikargo. Now, pareho ta nangandoy sa kaluwasan, pareho tang nangandoy nga musod sa gingharian, pareho tang nangandoy nga makabaton sa kinabuhing dayon. I-apil ko no nato o gamay sa atong pagpanuki-duki kining pipila ka mga pulong nga gibuhian sa atong Ginoong Kristo mismo. Di lang nako daghanon pero mukot lang ko og usa. Tinuod ba gayud nga ang mga maayong binuhatan wa kini tan-awa sa Dios o ni Kristo alang sa kaluwasan sa tao? Let me quote sa gihatag nga pamahayag sa atong Ginoong Kristo nga napatik diha sa libro ni San Juan kapitulo 5 mga bersikulo og wa ko masayo 28 or 29. Akong suwayan og ang akong memorya maka ingon ba nila makahinultol pa ba. Nagingon ang kasulatan sa King James Version 16:11. Marvel not at this. Ayaw kahibulong niini. Now kanang pagkasultihan nga ayaw pagkahibulong ani kay ako na lang ingnon nga morabag naapas na daan sa atong Ginoong Kristo nga daghan gyung mga hibong niini. Labi na sa mahibong ani katong moingon nga wa gi binuhatan nga iapil-apil na to oy. Ingon siya, marvel not at this. Ayaw kahibulong niini. The hour is come. Ang takna miabot or the hour is coming ba? Mo ba'y pagkasulti brad? I-check ko na gamay. Ang takna nagsingabot. Ang sumpay matod pa niya, they that are in the graves shall hear his voice. Sila nga mga anaa sa lubnganan makadungog sa iyang tingog. Sa ato pa katong mga nangamatay. Og matod pa niya, and they that have done good, og sila nga mga nagabuhat og maayo, osbonako, og sila nga mga nagabuhat og maayo, shall be raised unto life. Pagabanhawon ngadto sa kinabuhi, and they that have done evil, og sila nga nagabuhat og dautan, shall be raised unto damnation. Pagabanhawon ngadto sa pagkahinukman. Question. Ngano man lagi sa doktrina o gitudlo sa atong Ginoong Kristo? Mahimo man ni hinuon nga maingon nato basihanan or apil ang mga binuhatan kay ang pagabanhawon sumala pa sa atong Ginoong Kristo. Sila nga mga nagabuhat og maayo pagabanhawon ngadto sa kinabuhi. Ya karon miingon ta, way labot brad ang mga binuhatan, ang mga binuhatan nga maayo way labot. O sige pasabot ani, nagkasungi ta kang Kristo. Ang atong pagtulunan wa mauyon kang Kristo. Ang atong pagtulunan diametrically opposite kang Kristo, kasalungat kay Kristo. Aber, pamalandungi kuno igsuon ang maong mga pulong kana lang una ulo dunay daghan pero ato lang itinagsatag sa mga binaten tigpaminaw. Hinuktuki o niya pahibaw ako kung nasipyat ba ko ba ni magkadimaw kay kita open-minded man ta nga pagkatao mga kaigsuonan.